Maayong buntag sa matag usa ug Happy Resurrection Sunday sa tanan. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Mark chapter 16 verse 1 hangtod sa verse 14. Marcos kapitulo 16 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 14, and the word of God says, sa paglabay sa adlawng igpapahulay, si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug si Salome namalit og mga pahumot aron idihog sa lawas ni Jesus. Ug sayo kaayo sa Domingo sa buntag, sa misubang na ang adlaw, miadto sila sa lubnganan. Sa ilang pagpanglakaw, nag-ingnanay sila, kinsa may atong paligiron sa bato aron pag-abli sa lubnganan. Dako kaayo kining batuha. Unya sa pagtan-aw nila, ilang nakita nga naligid na ang bato nga gitabon sa lubnganan. Ug sa pagsulod nila sa lubnganan, nakita nila didto ang usa ka batan-ong lalaki. Naglingkod siya sa tuo nga daplin ug nagsulob og puting sapot nga taas ug nangalisang sila. Apan miingon siya kanila, ayaw kamo kahadlok. Nangita kamo kang Jesus nga taga Nazareth ang gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya, tanawa ang ilang gibutangan kaniya. Lakaw hinuon kamo og suginli ang iyang mga tinun-an, lakip si Pedro nga si Jesus naguna kaninyo sa Galilea. Didto inyo siyang makita sumala sa iyang gisulti kaninyo. Busa nanagan sila sa ilang pagpanggula gikan sa lubnganan tungod sa kakulba ug kalisang, ug wala sila manulti kang bisan kinsa kay nahadlok man sila. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa semana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena. Kaniadto gihinginlan ni Jesus ang pito ka yawa nga diha sa maong babayi. Unya milakaw si Maria ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi ug nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. Human niining tanan, nagpakita siya sa laing hitsura sa duha kanila, niadtong naglakaw sila padulong sa bukid. Namalik sila og nanugilon sa uban, apan wala sila tuuhi. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an, samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila mutuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. So ania na kita sa sugilanon mahitungod sa dakong kadaugan sa atong Dios batok sa lubnganan, batok sa kamatayon. Ug mao kini ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Una, makita nato ang duha ka Maria, duha ka babayi nga ginganlan og Maria, nga sayo kayo sa buntag mi bangon aron pag-adto sa lubnganan sa atong Ginoong Hesukristo. O gi-record ni Lucas mga kaigsuonan nga aduna pay laing mga babayi nga kauban nila. And the text gives us the indication that it was the earliest possible hour. Sayo gayud kaayo sa kaadlawon, sa pagbanag-banag sa kaadlawon. O gi-record ni Apostle John nga mibiya sila sa ilang mga balay samtang ngit-ngit pa. And once again, makita nato ang dedication ni ining mga babayhana, mga kaigsuonan. Maka-imagine gayud kita nga nagbilar gayud sila. Wa sila matulog ug nagpaabot sila sa pagbanag-banag sa kaadlawon aron sila muadto sa lubnganan. Ang ilang pagtuo, mga kaigsuonan, dili taphaw, dili casual, sama sa pagtuo sa daghan kaayong mga nag-angkon nga mga Kristohanon. Now, ang pagtuo ni ining mga babayhana nagdominar sa ilang kinabuhi. It dominated their life. Ug nganong miadto man sila sa lubnganan sayo kaayo sa kadlawon aron dihugan og insakto ang lawas ni Jesus para sa iyang paglubong. Remember, wala na sila'y oras ni adtong Biyernes, mga kaigsuunan, kay nangahadlok naman sila. So ila kining gibuhat sa adlawng Domingo, sa adlaw sa pagkabanhaw. Ang giingon sa Mark chapter 16 verse 1,
Sa paglabay sa adlawng igpapahulay, si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug si Salome namalit og mga pahumot aron idihog sa lawas ni Jesus. So they intended to do it early Sunday morning. Ug sa dihang miabot na sila sa pultahan sa lubnganan or nagpadulong na sila sa lubnganan, aduna sila'y concern mga kaigsunan. Unsaon man kuno nila pagligid sa dako kayong bato nga nagatabon sa pultahan sa lubnganan. Ang giingon sa verse 3, sa ilang pagpanglakaw nag-ingnanay sila kinsa may atong paligiron sa bato aron pag-abli sa lubnganan. Well, ang Dios mao ang nagbuhat ni adto alang kanila, gumikan kay bugat kaayo ang bato ug dili gayud nila kayang ligiron. Dako kaayo kining batuha, verse 4. Unya sa pagtan-aw nila ilang nakita nga naligid na ang bato nga gitabon sa lubnganan. And then gi-record ni Mark ang pagpakita sa anghel kanila, verse 5. Ug sa pagsulod nila sa lubnganan, nakita nila didto ang usa ka batan-ong lalaki, naglingkod siya sa tuo nga daplin ug nagsulob og puting sapot nga taas ug nangalisang sila. Siyempre, bisag kinsa ang makakita sa anghel mga kaigsuunan, asa man gikan kining tawhana, mahadlok gayod. Ug gi-record ni Matthew nga dili lang usa ka anghel ang atua didto kundi duha. Ang giingon sa Matthew chapter 28 verse 3 to 4, ang ubang mga gwardya nangahadlok sa pagpakita sa usa pa ka anghel nga naglingkod didto sa bato sa tabon sa lubnganan ni Jesus. Matthew chapter 28 verse 3 to 4, sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya ug nakuyapan sila. Grabe. Kung i-compare nato ang Matthew, Mark, Luke, and John, mga kaigsuunan, nasayod kita nga dunay duha gayod ka mga angels. Ang isa naglingkod didto sa bato nga tabon sa lubnganan, ug ang isa mo kadto ang nakig-istorya sa duha ka mga babayi nga misulod sa lubnganan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug parihong si Lucas ug si Juan naga-record gayod nga adunay duha ka mga anghel. And then kining mga anghel nakig-istorya sa mga babayi. Ang giingon sa verse 6 and 7, apan miingon siya kanila, ayaw kamo kahadlok, nangita kamo kang Jesus nga taga Nazareth, ang gilansang sa krus, wala na siya dinhi. Nabanhaw siya, tanawa ang ilang gibutangan kaniya, lakaw hinuon kamo ug suginli ang iyang mga tinun-an, lakip si Pedro, nga si Jesus naguna kaninyo sa Galilea, didto inyo siyang makita, sumala sa iyang gisulti kaninyo. So, confirmation na kini or pagpamatuod sa nauna nang gisulti ni Jesus sa iyang mga disciples, sumala sa iyang gisulti kaninyo just as He told you. Ang giingon sa Matthew chapter 28 verse 5 hangtod sa verse 7. Unya ang anghel miingon sa mga babayi, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya, sumala gayod sa iyang giingon according to what he had said. Dali kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya adtua dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya og mag-una kanila karon ngadto sa Galilea. Didto ikahibalag nila siya. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. So at the sight of the angels, sila nangalisang mga kaigsunan, apan nahibulong kayo. Ug ang mga anghel mihatag kanila og sugo, do not be amazed, do not be afraid. Dili kadto oras aron mahadlok, dili kadto oras aron magbangutan. It was a time of great joy. Gumikan kay ang atong Ginoong Hesus nabanhaw gikan sa mga patay. So gipahinumduman ni adtong anghel ang mga babayi nga gi-inform na, gitudlo na kini ni Jesus kanila sa wala pagani si Kristo gilansang didto sa cross ug namatay. And then they remind them that Jesus had done precisely what He said He would do. Ang giingon ni Matthew, He has risen just as He said. Nabanhaw siya, sumala sa iyang gipamulong na.
And then gisugo sila sa mga anghel nga mulakaw ug ipahibalo sa mga tinunan ni Jesus nga nabanhaw na siya gikan sa mga patay. So niining taknaa mga kaigsunan, atong i-direct ang atong attention sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa ebanghelyo ni Marcos. Ug adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, the appearance of Christ, ang pagpakita ni Kristo. Ikaduha, the rebuke of Christ, ang pagsaway ug pagbadlong ni Jesus sa iyang mga disciples. Ug ikatulo, the stricter judgment for us today. Mas istrikto ang paghukom nga ipahamtang sa Ginoo kanato karon. Magampo una kita sa dili pa kita mopadayon sa atong pamalandong. Let's pray. O among Ginoo, salamat kaayo sa imong mensahe nga among madunggan niining taknaa. Among gipangayo nga imong andamon ang among kasing-kasing ug hunahuna ug hinaot nga walay malabyan sa imong grasya. Hinaot nga masabtan gayud sa matag usa ang significance sa pagkabanhaw sa among Ginoong Hesukristo gikan sa mga patay. Tabangi ang imong sulugoon, O Dios, sa pagbatbat sa imong ebanghelyo. In Jesus' name we pray. Amen. The appearance of Christ, ang pagpakita sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagpakita sa atong Ginoong Hesukristo nagsugod sa bersikulo 9 sa atong teksto, mga kaigsuunan. Si Maria Magdalena, siya ang pinakaunang nakaadto sa lubnganan sa Domingo sa kaadlawon. And gipahibalo kita ni Marcos nga siya gyud ang pinakaunang nakakita sa atong Ginoong Hesukristo. Duha ka babaye nga ginganlan og Maria ang mibiya gikan sa lubnganan nga nahibulong kayo ug nahadlok usab. And then Jesus Christ appears to Mary Magdalene. Unya gipasabot ni Marcos nga kining si Mary Magdalene mao kadto ang babayi nga giluwas ni Jesus, gipahiling kawas, giabog ni Jesus ang 7 ka demonyo nga nagulipon ni Mary Magdalene. And obviously gi-record kini ni Marcos nga detalye aron ipakita nga ang grasya sa Ginoo nagbag-o gayod ug nagtubos. And then sa bersikulo 10 mga kaigsunan, atong makita ang kabaliktaran. Baliktad gayud kaayo ang pagkabaliktad sa kalipay ni Maria ug sa kaguol sa mga disciples. Si Maria nalipay, apan ang mga disciples nagbangutan. Ang giingon sa John chapter 20 verse 16. Si Jesus miingon kaniya, Maria, ug si Maria miatubang kang Jesus ug miingon sa Hebreyo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Grabe kayo ka-excited si Mary Magdalene. She was very ecstatic, mga kaigsuunan. And excited usab siya nga mibalita sa mga disciples sa atong Ginoo. Ang iyang kasing-kasing nagulbo-ulbo, ang iyang dughan na hibulong gayud kaayo. Andiyat puno sa kalipay, puno sa pagtuo. Ang giingon sa Matthew chapter 28 verse 8, busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinunan. And then gisuportahan usab kini ni Juan, John chapter 20 verse 18. Ang giingon dinhi, busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinunan nga nakakita siya sa Ginoo ug gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus. Karon unsa may reaction sa 12 disciples or 11 disciples? Nalipay ba sila? Ang tubag, wala. Ang giingon sa atong teksto sa versikulo 10, unya milakaw si Maria ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. So opposite ang ilang na bati ni adtong tungura. Si Maria Magdalena nalipay kaayo sa pagkadungog sa balita nga nabanhaw si Jesus, samtang iyang naabtan ang mga disciples of the Lord Jesus Christ nga nagsubo ug naghilak. Ug ang taho ni Maria kanila nga nabanhaw na si Jesus murag dili katuuhan. Ang giingon sa verse 11, sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi ug nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. So grabe kayo, nagdumili sila sa pagtuo, mga kaigsuunan. Ang giingon sa Luke chapter 24 verse 9 to 11. Na mauli sila og gisugilon nila kining tanan ngadto sa 11 ka apostoles ug sa uban.
Ang mga babayi mao si Maria Magdalena, si Juana ug si Maria nga inahan ni Santiago. Kini sila ug ang ubang mga babayi nga kauban nila nanugilon niining mga butanga ngadto sa mga apostoles. Apan naghuna-huna ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babayi, busa wala sila mutuo kanila. Ang giingon sa verse 13 sa Mark 16, namalik sila og nanugilon sa uban apan wala sila tuuhi. So, mo kadto ang unang punto, ang pagpakita sa Ginoo kang Maria Magdalena ug sa uban pang mga babayi probably. And then gibalita nila sa mga disciples apan wala sila mutuo, binuang kadto alang kanila. And that leads us to the second point. Gibadlong sila ni Jesus. Gisaway sila ni Jesus. The rebuke of Christ. Gisaway sila ni Jesus gumikan sa ilang unbelief, pagkadili matinuuhon. Ang giingon sa or pagkawalay pagtuo, ang giingon sa Mark chapter 16 verse 14, sa katapusan mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila mutuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. So gisaway sila ni Jesus, gibadlong sila, girebiyok sila gumikan sa ilang pagkawalay pagtuo. Nakita usab nato sa naunang mga chapter, for example, chapter 4, verse 38 to 40, nga gibadlong sila sa Ginoo gumikan sa ilang pagkakulang sa pagtuo. Niadtong nabagyuhan sila, taliwala sa dagat, nahadlok sila og nalisang sila, nakalimot sila nga ang Ginoo kauban nila. Ang giingon dinhi, apan natulog lang si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, magtutudlo. Wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod? Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan. Hunong ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig? Ug kun atong basahon ang Matthew 8:26, Matthew chapter 14 verse 30 to 31 nga si Pedro nakalakaw na unta ibabaw sa tubig apan gibati siya og kahadlok ug nawad-an siya pagtuo, naunlod siya mga kaigsuunan ug gibadlong usab siya ni Jesus. Pero ang unbelief nga naka-record sa atong teksto, very particular ug grabe kaayo kini nga pagkawalay pagtuo mga kaigsunan. Gumikan kay nagdumili sila sa pagtuo nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay. Ang tinuod nga pagtuo mga kaigsunan, growing faith. Nga bisan pa sa una, doon na pa'y pagduda, pero mag-anam-anam ka na og pagtubo og paglig-on. It will be increasing and it will be strengthening mga kaigsunan. Now, ang giingon sa verse 11, they really refused to believe. Mibalibad sila sa pagtuo, gumikan kay matod pa sa ubang passage, binuang kadto sa ilang igdulungog nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay. Actually, kining giingon nga they refused to believe. Sa Greek language, usara kini kapulong epistesan. Ang buti pasabot ni ini, disbelieving or faithless. Wala gayoy pagtuo. And this is a very serious situation. Seryoso gayod kini. Gumikan kay wala sila mituo sa resurrection, sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ug gumikan kay wala man sila mituo, they were disbelieving the word of our Lord, the word of God. Ila hinuong gipakabakako ng atong Ginoong Hesukristo. Klaro kaayo nga gitudlo sa Ginoo kanila niadtong nauna pa nga mga kapitulo ug nauna pa nga mga higayon. For example, Matthew chapter 16 verse 21. Klaro kayong gitudlo sa Ginoo kanila nga mamatay si Kristo pagapatyon ug pagkahuman sa ikatulo ka adlaw mabanhaw si Jesus. Matthew 16:21. Sukad niadtong higayuna giklaro na gayod ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an, kinahanglang moadto ako sa Jerusalem aron paantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudiyo
ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod, patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Di ba klaro kayo sa nga tanan? Tataw kayo, very explicit nga gitudlo na ni Kristo kadto ngadto kanila. Pero mibalibad gihapon sila sa pagtuo sa taho ni Mary Magdalene. Matthew chapter 28 verse 6. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya, sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Meaning to say, wala gayod nagkulang ang atong Ginoong Hesukristo sa pagtudlo kanila, sa pag-inform kanila mahitungod sa umalabot nga mga panghitabo. But when it happened, they refused to believe. Mao nga ang atong teksto klaro kayong nagsulti nga bugat kaayo ang pagbadlong ni Kristo kanila. Very stern ang rebuke. Ang giingon sa verse 14, gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila mutuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Apan mga kaigsuunan, willing gihapon si Pastor Jeremiah nga musabot ni ining 11 disciples. Gumikan kay presko pa kaayo ang panghitabo ni adtong Biyernes. Nasaksihan nila nga si Kristo gilansang dito sa krus. Kung buto na hunaon, nasyak pa sila mga kaigsuunan. They were still dazed over the events of the past 2 days. And it was not yet the day of the Pentecost nga gibubo ang balaang espiritu, wala pa. Ang ilang pagtuo, immature pa kaayo at this time. Wala pa sila'y benepisyo sa kumpleto na nga bagong tugon. Wala pa gibubo ang balaang espiritu ngadto kanila. Busa, willing ako nga muhatag og consideration ni ining 11 ka mga disciples nga adunay pagduda ni ini nga takna mga kaigsunan. And it is interesting nga bisan pa og ang mga disciples sa atong Ginoong Hesukristo nagduda, wa sila mutuo, pero ang mga kababaihan hugot kaayo ang pagtuo sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. They believed. Ang giingon sa Luke chapter 24 verse 6 to 8, wala na siya dinhi, nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tawo kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala ug ilansang sa krus ug unya banhawon sa ikatulong adlaw. Unya na hinumduman sa mga babayi ang iyang gisulti ug sila mituo mga kaigsuunan. So, while ang mga disciples nagduda, pero ang mga kababaihan hugot kaayo ang ilang pagtuo. That is the second point. The third point, mas istrikto ang paghukom sa Ginoo sa atong kapanahunan karon kung dili kita mutuo sa pulong sa Ginoo, kung atong dudahan gihapon ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. We are judged today at a much stricter standard. Kay ngano man, aduna na kitay kinatibuk-an nga testimonyo sa pulong sa Ginoo na kumpleto na ang Old Testament ug ang New Testament. We have the full testimony of the completed Word of God. Ug supisyente na, igo na ang nahasulat sa balaang kasulatan. Kinatibuk-an na kini nga pagpadayag sa ebanghelyo. Kinahanglan gayud nato kining tuuhan. Ang pagkabanhaw mga kaigsuunan, it is a very essential element of the gospel. Importante gayud kaayo kini nga elemento sa ebanghelyo, sa maayong balita. The resurrection is essential to the Christian faith. Kinahanglan gayud nato kining tuuhan. Ang giingon sa Romans chapter 10 verse 9, kung dili nato kini tuuhan, dili kita maluwas. Ang giingon sa Romans chapter 10 verse 9, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. In other words, ang atong attitude mahitungod sa pagkabanhaw sumala sa gipadayag sa pulong sa Ginoo, it is very critical. It is a matter upon which salvation rests. Dili gayud maluwas mga kaigsunan ang tawo nga
nagdumili sa pagtuo sa pagkabanhaw, sa resurrection, sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo gikan sa mga patay ug bisan pa sa atong pagkabanhaw mismo sa adlaw sa pagkabanhaw. Now, kung imong tangtangon ang resurrection, you remove the essence of Christianity. And this is very important. Wala nagtiaw-tiaw si Apostle Paul sa iyang gisulat sa 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 4. Ang giingon dinhi, mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kung magpabilin kamo niini nga malig-on. Gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan, gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. In other words, kung walay pagkabanhaw mga kaigsunan, walay ebanghelyo, walay gospel, walay maayong balita ug wala kitay paglaom. Gipasabot kini ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 16 to 17. Ang giingon dinhi, ug kun dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo, ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Now ang pangutana, why is the resurrection so important? Nganong importante kayo ang pagkabanhaw nga doktrina nga kinahanglan natong tuuhan? Why is it essential to our faith? Ang pagkabanhaw mga kaigsuunan, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, nagpamatuod nga ang iyang sakripisyo dito sa krus sa Kalbaryo, nagtagbaw sa balaan nga hustisya sa Dios. Ug gumikan kay natagbaw ni Kristo ang gimando sa hustisya sa Dios, gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga patay. Unsa pa, ang pagkabanhaw mao ang nagpamatuod nga maluwas gayud ang mga nagtuo ug nagsalig kaniya. Pagaisipon sila nga walay sala. Romans chapter 4 verse 25 hangtod sa chapter 5 verse 1 ang giingon dinhi, gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala ug gibanhaw. Take note of this. Ug gibanhaw aron himuon kitang matarong. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So, ang pagkabanhaw di ay mao kadtoy nagpamatuod nga adunay justification or pagaisipon kitang matarong atubangan sa Dios. Unsa pa? Ang pagkabanhaw mao'y nagpamatuod nga ang dugo ni Kristo milampo sa pagtabon sa atong mga sala. The atoning sacrifice was a marvelous work of substitution. Take note, substitution. Kitaunta ang angay silutan, kitaunta ang angay paantuson sa walay katapusang pagantos. But Jesus Christ went to the cross. Nag-antos siya. Inosente, walay sala, walay buling. Pero siya nahimong sala or giisip sa Dios nga makasasala. Ang sala sa mga katawhan gipas-an ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. O gumikan kay ang mga mata sa Dios dili makatutok sa tanang matang sa sala ug dautan nga dili mo silaob ang iyang kasuko. Gitalikda niya ang iyang anak nga si Hesukristo. Wa niya kaluy ni adtong nag-antos si Jesus dito sa krus sa Kalbaryo to the point nga misinggit ang atong Ginoong Hesukristo, my God, why have you forsaken me? Gumikan kay gibubo sa Dios ang iyang tunglo ug kapungot sa iyang anak nga si Hesukristo. Iyang gibubo ngadto kang Kristo ang tunglo nga angay unta nga atong pagadawaton ang kapungot sa Dios. But Jesus Christ poured the whole cup of His wrath upon His Son. No. God poured out the whole cup of His wrath upon His Son. Ang atong Ginoo, iyang gibubo ang kinatibuk ang kupa sa iyang tunglo ug kapungot ngadto sa iyang anak nga si Hesukristo.
Jesus took our sins and bore our judgment. Ang atong Ginoo mo'y midawat sa tanang paghukom. His righteousness was imputed to us. Ug ang resulta niini, ang pagkamatarong ni Kristo gisulob nga ri kanato nga mga magtutuo kaniya. Now, giun sa manato pagsayod nga tinuod kining tanan. How do we know his sacrifice was accepted? Giun sa nato pagsayod nga gidawat sa amahan ang halad ug sakripisyo sa iyang anak. How do we know nga ang kamatayon ni Kristo pinasahi kaysa ubang mga kamatayon sa mga katawhan? How do we know? Nasabta nato kini og napamatud-an gumikan sa resurrection, pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo nagpamatuod nga ang sakripisyo ni Kristo gidawat sa Dios Amahan. Nagpamatuod ang pagkabanhaw ni Kristo nga ang sakripisyo niya nagtagbaw sa balaang hustisya sa Dios. Gibanhaw siya sa Dios. Nga murabag miingon ang Amahan kaniya, "Come, my son, return to the glory we shared from all eternity." Ang himaya nga gipaambit nato sa isag-isa o sa usag-usa from all eternity, imo na nga madawat karon pag-usab. "Come, my son, return to the glory we shared for all eternity." Ug asa man nato kini nakuha nga conclusion sa pastoral prayer sa atong Ginoong Hesukristo sa John chapter 17 verse 4 hangtod sa verse 5. Ang giingon dinhi ni Jesus, "Gipadayag ko ang imong himaya dinhi sa kalibutan. Gihuman ko ang imong gipabuhat kanako karon, Amahan. Pasidunggi ako diha sa imong presensya, pinaagi sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan." Now, ang question ni ini mga higala, have you believed the gospel? Nagtuo ba ikaw sa ebanghelyo? Ang pagkabanhaw mao ang sentro sa ebanghelyo. The disciples were immature and unbelieving at this time, but not for long. Kay pagkahuman sa Pentecost, niadtong gibubo na kanila ang balaang espiritu, naisog sila. Established na sa ilang kalag ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. The resurrection would become the very heart of apostolic preaching. The resurrection would become the very heart of apostolic preaching. Ug willing silang mamatay aron lamang iproklamar ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo ug ang pagkabanhaw usab sa tanang mga magtutuo sa katapusang adlaw. The resurrection proves that the death of Christ on the cross fully satisfied God's divine judgment. Ikaw ba, higala, nagsalig lamang kang Kristo, ingon nga katumanan sa grasya sa pagtubos sa atong Dios? Nagsalig ka ba sa dugo ni Kristo nga igo na aron papason ang imong sala, aron bayran ang imong sala? Nagtuog, nagsalig ka ba sa pagkamatarong ni Kristo nga igo na aron igasulob kanimo kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug modangop kang Kristo? Remember, mga kaigsuunan, ang atong Ginoo mubalik pag-usab. Mubalik siya pag-usab ug iyang bukharon ang libro sa atong kinabuhi. Ug kun ikaw, higala, ang imong bad record wala matabunan sa pagkamatarong ni Kristo, maalaot gayud ikaw. Kung ang imong sala wala mahugasi sa dugo ni Kristo, maalaot gayud ikaw. Well, giunsa man nimo pagsayod nga nagmalampuson ang gibuhat ni Kristo pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Busa ayaw na kinigdudahi, higala. Repent of your sin. Call upon the name of the Lord Jesus Christ ug iya kang luwason. Si Kristo ang firstborn gikan sa mga patay, and one of these days mabanhaw kita on the day of the resurrection, and we will meet the Lord Jesus Christ. He will gather all of His people, ug tipukon kita niya sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, kung diin wala nay paghilak, wala nay pagluha, wala nay mga kasakit. Pero opposite niini ang padulngan sa mga tawo nga nagdumili sa paghinulsol sa ilang sala ug nagdumili sa pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga Dios ug manluluwas.
ayaw tuguti higala nga mahitabo kini kanimo, duol kang Kristo samtang aduna pay higayon, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Salamat sa imong grasya. Salamat sa pagkabanhaw, kay kung walay resurrection, kung ang among Ginoong Hesukristo wala na banhaw, we are the most miserable people on earth. Magpabilin kaming walay paglaom, walay kalipay, walay kalinaw. Pero salamat, gumikan kay pinaagi sa pagkabanhaw, ang tanang saad nimo o Dios sa katubusan sa mga katawhan, nagpabiling tinuod gayod og dili mabali. Hinaot o Dios nga imong gihikap ang matag usa nga sila mo responder sa panawagan sa ebanghelyo, sa paghinulsol ug pagsalig lamang kang Kristo, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. This we pray in Jesus name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.